Caraga Contra COVID-19, bringing you the updates of the Corona Infectious Disease 2019. Maayong adlaw Caraga Region ug sa mga gasubay online. Kini nga programa giuluhan sa Department of Health, Caraga. Maayong adlaw. Aniya sa pitakaron sa programang Caraga Contra COVID-19. O karong akong giawha nga atong Regional Director Jose Aliacuna Jr. para sa paghatag sa Caraga Situational Report o pagklaro sa estado sa rehiyon bahin sa COVID-19. Mga kaigsuunan, maayong adlaw kanatong tanan. On the national scene, duna nay 3,246 positive COVID-19. 64 have recovered and there are 152 deaths. Dinhi sa atong rehiyon, duna tay 12 or 12 ka patients under investigation, 4 of whom are presently admitted and 8 on home quarantine. Atong persons under monitoring, number about 8,607. Ang na-clear nato 7,965, leaving 102 on active daily monitoring po. Between 6 and 6 a.m. ganihang buntag, nakadawat ang atong Center for Health Development Caraga og official communication from the Southern Philippines Medical Center Laboratory. In that communication, it was confirmed that we have a COVID-19 positive case in Caraga. Mga kaigsuunan, mao kini ang pasyente, 68 years old male, diabetic, with history of chronic obstructive lung disease, nga nagpakonsulta sa Manila and returned from there on March 12, 2020 in Butuan. He was put on home quarantine, and during that time, he developed symptoms and signs like fever, cough, and colds, for which reason he consulted and was admitted in a government facility now on March 28, 2020. Swab samples were taken and the results were given to us just this morning. Mga kaigsuunan, as part of our contact tracing, we are calling the fellow passengers of that flight from time to time for any advisory on the status of these passengers. Palihog, using our helpline numbers, please answer our queries, or you can contact these numbers for giving us update of your health situation. Amo kining hangyo mga kaigsuunan, kay we're still in the process of getting the passengers manifesto from the concerned airline on that flight March 12. Mga kaigsuunan, I would like to take this opportunity on reminding everybody that since duna nakitay COVID-19 positive case, we must face this challenge head-on and will take seriously all guidelines coming from the Department of Health, LGUs, PNP, and other national agencies. Among tambag sa tanan in the face of the present situation to practice physical distancing at least 3 feet, no? Even within the home. Frequent hand washing, cough etiquette, taking in of multivitamins or vitamin C to strengthen your immune system, making sure that there will be no sharing of home utensils at home, including avoidance of sharing of unverified news. Mga kaigsuunan, amo ning emphasize, we can help the situation greatly if we do not share unverified reports. To top it all, the public should be made to be aware of our guidance to stay strictly at home. You take only necessary trips. If I may say it again, the virus will not survive if it is not transferred to another living host.
So we can say that we want to break the chain of transmission, we do it effectively if we stay at our respective homes. Daghang salamat, Director Lacuna. Sa makausab, among gipahinumduman ang mga Caraganons kung aduna mo'y gipangbati nga flu-like symptoms sama sa sipon, hilanat, dry cough, kalibanga, ug sakit sa lawas or tutunlan, labi na pod kung aduna mo'y mga sakit o dili ligon ang resistensya sa panglawas, mga bata o mga tigulang, amo kamong gihangyo nga motawag o magpahibalo sa inyong mga health workers ug tawag sa mga hotline numbers. O kaniusab ang mga numero nga posible nga motawag kaninyo para sa contact tracing. 817-6546, 0945-359-2632, and 0948-224-1857. For mental health and psychosocial support services through telecounseling, for Caraga State Universities, these are the hotline numbers. For National Center for Mental Health Crisis, kindly dial the following numbers. Aguzan del Norte, Aguzan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Province of Dinagat Island, for DOH official Facebook page, kindly like DOH Center for Health Development, Caraga. Ug karon ani ang atong partner agency sa Department of Agriculture, ang ilahang Information Officer 3, Ms. Emilo T. Preselda, para sa paghatag sa ilang lakang bahin sa COVID-19. Hello sa tanan. Kumusta kamo? Labi na gid sa atong mga kaigsuonan dinhi sulod sa Caraga Region. Kumusta? Ako nang hinaot nga ana kamo sa maayong panglawas na ini mga oras sa karon ug nga padayon nga nagapabilin din ha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay samtang naga-tan-aw ni ining updating nga gipangunahan sa atong Department of Health. So in behalf sa Department of Agriculture Caraga, we would like to thank the Department of Health for including us in this presser, no? Aron nga mahatag sab nato ang mga updates kalabot na sa mga ginahimo usab sa atong buhatan sa agrikultura, no? Samtang kita nagapahigayon or adhere ni ining community quarantine. Ang buhatan sa agrikultura padayon gihapon kita nga nagaserbisyo, naghatag sa atong mga assistance ngadto sa atong mga katawhan, labi na gid sa atong mga mag-uuma ug mga mangingisda. So nining adlaw karon nining mga higayuna, let me give you some update of what we have done in the department, no? In relation to the implementation of this community quarantine. So ang atong buhatan sa agrikultura, we wanted that food should always be available in our communities, in our tables. So mao na nga doon na tayo gina-issue nga food lane vehicle passes or food lane passes. So ang atong buhatan sa Department of Agriculture dinhi sa Caraga Region is open, no, for the application of these food passes. And then kini nga mga passes mga kaigsuonan ato kining ginahatag
ngadto sa mga food suppliers, food producers, manufacturers, mga traders, suppliers, farmers associations and cooperatives. So aron nga ato silang matabangan no to help is the movement of agri-fishery products aron nga dunay unhampered movement sa atong mga commodities ug nga padayon kita nga makakaon diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay ug sa atong tagsa-tagsa ka mga komunidad. And so, with regard to this application of food lane vehicle passes, ang atong buhatan sa agrikultura, doon na nahatag at this time, 2,300 vehicle passes no nga to sa atong mga applicants, mga traders, katong giingon nako nga mga food suppliers of agri-fishery commodities. So, aron nga mapapaspas ang atong gihimo nga issuance sa mga food lane passes, gi-utilize nato ang atong mga agricultural provincial coordinating officers no kaysa bawat probinsya doon na matay gitawag og APCO no mura ni siya satellite offices sa Department of Agriculture Regional Office, and so para mas accessible sa mga naa digtong dapita, so pwede sila nga moadto dito sa APCO offices, and then naki-coordinate usab kita, nagpatabang sabta niini sa atong mga partners diya sa LGU, sa atong mga municipal, city agriculture officers. So, sila usab dawat sa mga application, and they will have to facilitate in sending that here in the region, no? Kay naman dinhi ang validation sa mga applications. So, mo na nga available sabta online, no? Doon na sabta available nga online applications with regard to the issuance of food lane passes. So, kana siya nga mga information ato na siyang gi-post no sa atong official FB page sa Department of Agriculture Caraga. So, if you're interested, you can go to our FB page and you can download the application, and you can also download those required no the list of required documents na kinahanglan ninyo ipasa og appeal uban sa inyong application. So sama sa akong naingon, doon na natay 2,300 nga mga issuances ang atong nahatag with regards sa food lane vehicle pass. No mao na nga hangtod karon accessible gihapon sa ato kung gusto mo palit sa mga pagkaon. So nata sa merkado, nata sa mga tindahan nga pwede na to papalitan. And also, we also issued IATF IDs nga to sa atong mga farmers, no? This is to ensure nga dili sa mahunong ang atong mga buluhaton diha sa umahan. Labi na gid sa atong mga mag-uuma nga mo'y nagaproduce og mga pagkaon. No, kining atong mga pangkaon is ang nagproduce niini ang atong mga farmers. So, our farmers are also frontliners because they are the ones that provided us the food, no, that will sustain us, no, through this community quarantine. And so, doon namin ginahatag sa ila gina-issue nga mga ID aron nga pwede sila makaadto sa ilang mga umahan, no, kung gusto sila magtikad, mag-harvest, magtanom, no, mag-prepare sa ilang mga yuta, mag-alaga, magbalhin sa ilang mga kabaw, mga unsa nga mga buhi. So, pwede nila himuon tungod kay doon na tay IDs nga gina-issue no sa atong mga farmers. So, as of now, doon na 78 IDs nga atong na-issue sa mga farmers coming from Butuan City, Buena Vista, Nasipit, Las Nieves, RTR, and Carmen, Agusan del Norte, Bayugan City, Esperanza, Prosperidad, Lorito, Rosario, Talacogon, and Trenton, Agusan del Sur, and also Barubo, Surigao del Sur. So, nag-apply niini atong mga farmers, and we also provided them kay para dili gid mahunong ang pag-produce sa pagkaon mga kaigalaan. So, niini usab no farmers movement to and from their farms is still subject to the health guidelines also and protocols issued by the DOH, no. Dapat observe gihapon sila sa social distancing, wear mask, no, and washing of hands properly. So, kana siya ato sab na ginatudlo or ginasulti, gina-remind ngadto sa atong mga farmers that as they move in and out of their household, no, ato sila sa ilang mga farms, mo follow gihapon sila sa mga guidelines. So, another
effort or another action nga ginahimo sa atong buhatan is that together with the DTI and the DOH, no, dunay gipagawas nga joint memorandum circular number 2020-01. Kini siya kalabot na kini siya sa price freeze, no, kaning atong gipugngan ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton. So this is to protect our consumers against undue price increases, no. So mo nang gipagawas kini siya og nga pinaagi sa pagpagawas ni ini nga joint memorandum circular is that we already activated the local price coordinating council, no. Doon na tay regional price coordinating council, doon na po tay PLGU, no, sa probinsya, napot sa munisipyo nga gitawag po nato og mga local price coordinating council. So that has been activated, no, to make sure nga nagi magbantay sa mga presyo din sa palaliton. And then we also conducted monitoring. Actually kini siya is regular ni siya nga ginahimo, no, sa atong buhatan through sa atong Agribusiness and Marketing Assistance Division, kaning monitoring of local markets. So regular ni siya nga buluhaton nga ginahimo nila aron nga ma-update kita kanunay ug nga atong makita kung unsa ang dagan sa presyo sa mga commodities. And our AMAD, no, ang atong Agribusiness and Marketing Assistance Division dinhi sa Department of Agriculture Caraga Region has already sent letters to our PLGUs, no, addressing it to the governors na doon na tayo ginapatuman karon nga price freeze. So ginaato po ning gina-activate o gina-strengthen ang kaning bantay presyo task force o nga pinaagi niini atong mapasiguro nga dili ka basta-basta gayud ang atong mga kaigsuonan sa pagpataas sa presyo sa palaliton, no. Buot na ko nga ihatag kining mga pipila ka mga impormasyon kalabot na sab sa kung doon na tay mga mamatikdan dinha, no, nga pagsaka sa mga palaliton. So unsa may atong buhaton ni ana kung doon na tay masinati dinha sa atong mga community. So pinaagi sa Administrative Order number 7 usab doon na tay atong gipatuman, no, nga permanenteng mapasirado ang o mapugngan ang pagtaas sa atong mga palaliton sa presyo niini aron nga magpabilin kini siyang abot kaya. So unsa may mga pwedeng mahitabo, no, kung mupataas sa presyo ang atong mga tigbaligya. So una, pwede nga permanenteng mapasirado ang iyang establishmento. Ikaduha, kuhaon o kumpiskahon ang iyang mga produkto, no? Suspendihon o kansilahon ang iyang business permit or ang iyang license to operate, no, ang iyang registration. Unya doon na puy multa, no, nga mukabat 1,000 hangtod 1 million siya nga multa nga pwede pahamtang sa iya og ma-prove nga siya nagapataas sa iyang presyo, no, sa nining panahon sa price freeze. Okay? So unsa may angay natong abuhaton, kita kinahanglan nga mo-coordinate sabta sa atong mga pinakaduol natong aduulan isang atong local price coordinating councils diha sa atong matag ka mga munisipyo. No, nya pwede ta mutaho kanila, no, pwede ta mag file og sworn formal complaint nga magasumbong o magasaysay sa mga musunod, no, kanang full name and address sa atong complainant, dunay full name and address usab sa atong respondent, katong nagsumbong unya isaysay ang imong reklamo og nga kinahanglan usab nato diha ang dokumentasyon og affidavit sa mga saksi. So pero ang pinaka maayo gyud nato ani nga himon is that we go and coordinate with our local price coordinating council adto ta sa atong mga municipal agriculture offices, city agriculture offices o nga maki-coordinate dito sa ila kay sila magatabang kanato. Okay? The next nga akong i-update sa inyo is with regard sa atong ginahimo sa Department of Agriculture, gina-implement in relation to COVID-19 responses, no, nga doon na tay gi-implement karon nga programa ahon lahat pagkaing sapat sa COVID-19. So alpas COVID-19. So kini siya
usa na to nga ginahimo niini, although there are different categories, no, different projects ang atong ginahimo, kalabot na niining sa Alpas COVID-19. But I would like to emphasize today kining atong project. Ang sunod nga akong ihatag sa inyong update is kalabot niining atong project karon, kining ginatawag natog food security in the home. No, the Department of Agriculture is encouraging our families, no, atong mga pamilya dinha nga naa sa panimalay nga magtanom og mga gulay, no, og mga uban pa nga mga lagot mo diha sa atong mga tugkaran, nataran, no. So to establish gardens, no, diha sa while nagapabilin kita dinha sa atong panimalay ni community quarantine, mas nindot nga mananom kita, no, kay we can secure our food while nagapadayon kining community quarantine. So, wa man nato nabali kung kadusa ni siya taman na labing maayo nga kita musugod diha og pagpananom sa atong backyard, no, diha sa atong panimalay, kay aron nga maka-harvest ta pag-abot sa mga adlaw, no, og doon tay libre nga pagkaon, dili ta magutman kay doon na tay mga tanong nga pwede na to mapupo. And so with this, in line with this is that the DA is giving free vegetable seeds, no. Dunay gipanghatag nato nga mga vegetable seeds ngadto sa atong mga interesado nga mga residente. Okay, so kalabot niini, ang DA naga-distribute og free vegetable seedlings to interested households. So, mga around 3,500 sachets are for distribution. Actually, ongoing na siya. Ang atong distribution, daghan na ang nakakuha. So, for our people who are residing here in Butuan, pwede siyang maka-visit sa atong buhatan sa Department of Agriculture, dinhi sa Caraga region para makapangayo og free nga vegetable seeds. And then, actually, ang atong City Agriculture Office sab napod sila ginapanghatag nga free vegetable seeds gihapon. So, pwede sila mo ani dinhi following again the DOH guidelines on social distancing and wearing of mask, no, and paggamit og mga sanitizers. So, usa ka na siya sa atong mga ginahimo dinhi sulod sa Caraga region. So, as of today, we have around 500 sachets and gi-repack ni siya aron nga mas daghan ang mahatagan, and we are targeting around 3,500 individuals, no, nga maka-avail niini. O nga dili lang kay dinhi sa regional office do natay mga free seedlings ang hatag, but naapod sa atong mga research outreach station, no, naata sa Tagbina, and then we also have in Trento nga pwede ta moadto para makapangay tag seeds. And dito sa atong mga research outreach station is naapod sila additional nga panghatag dito mga crop cuttings nga pwede na to mapangayo, mga kamote, mga cassava. So daghan kasi klase nga pwede na to mapangayo dito. So kamo din ha mga naa sa layo, pwede mong bisita sa atong research station kanang Caraga sa Trento, and then ang ato sa research station diya sa may Tagbina. Alright? And then pwede sa mo bisita sa atong mga APCO offices sa nagalain-lain nga mga probinsya. Doon na tayo sa Agusan del Sur, Surigao del Sur, and then doon na sabta sa Surigao del Norte. So sa mga lagyo na dinhang dapita, pwede mo bisita para makapangayog seeds. So kini siya nga mga pamaagi ato ning ginahimo aron nga matabangan nato, no, nga ma-ensure nato ang food security sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. So aron nga mahimutang productive usab, no, mahimutang productive while nagstay ta din sa atong panimalay, and then it is also a form of exercise, no, nga sa atong pag-prepare din sa atong mga gardens, no, paningtunta, and then sa pag-alaga din sa atong mga tanom. So balihok-lihok sab nato ang atong mga lawas. And with regard also sa atong production, no, food production na binagid sa atong rice, no, sa atong bugas humay din sa Caraga region. As of this month, no, this April, we are actually at the peak season sa atong harvest, no. Ting harvest karon actually din sa Caraga region. And we are
365% sufficient when it comes to rice, no? Mudagan pa na siya og up to 4 months mga kaigsuunan na kita okay ang atong supply sa pagkaon dinhi sa Caraga region. So ang atong area of production sa kaning cropping season, no, from November to March is around 81,000 hectares of rice areas ang natamnan. And then we are already at the harvesting season mo na nga why ka problemahan when it comes to sa pagkaon nato. And also with regard sa atong implementation sa atong nagkadaiya nga mga programa, padayon gihapon ta ni ana mga kaigsuonan, no, sa atong mga farmers din nga nagapaminaw, atong mga mag-uuma, mangingisda, padayon gihapon atong paghatag og assistance sa gikan sa Department of Agriculture padulong din ha kaninyo. And then daghan sab nangutana no with regards sa kining financial assistance nga ginahatag sa Department of Agriculture. So ang atong Department of Agriculture even before no sa COVID-19 nga crisis has already provided financial assistance ngadto sa atong mga farmers through sa atong Rice Farmers Financial Assistance Program, no, RFFA. So doon na tayo gihatag aning 5,000 pesos ni adto mga naapektuhan sa implementation sa Rice Tarification Act. And during this COVID-19 crisis, gi-expand di siya, doon na tayo expansion niining atong distribution or kaning pag-provide og monetary assistance ngadto sa atong mga farmers. So our farmers only have to coordinate with the municipal or city agriculture offices, no, kay pinaka basic nga requirement niini is kinahanglan nato nga magpalista ta sa atong RSBSA. So unsa ning RSBSA? Registry System for Basic Sector in Agriculture, no? So kung mag-uuma, mangingisda, kinahanglan nga magparehistro ta sa RSBSA. Adto lang ta sa atong municipal or city agriculture office kaya aron nga matabangan ka mo, ma-facilitate ang inyong registration kay naamoy fill up na digto aron nga makuha nato, no, mailhan man nato din ha. Actually last year nagasugod na ni siya during sa start sa atong implementation sa RCEF nato nga mga program. So mo na siya ang pinaka-requirement, kinahanglan nga magpalista ta. Ma'am, kumusta ang atong mga pag-monitor sa atong commodities diri sa Caraga region? Okay, so with regard usab sa mga pangutana, kalabot na sa monitoring sa mga commodities, no, dinhi sa Caraga region so far sa atong pag-monitor sa atong task force is that enough ang atong food supply, no, sa Caraga region, and gani ang atong production, no. Labi na gyud pinaka-basic man gini nato nga commodity ang rice. So we are actually at the peak of our harvest season, no, this month. And kung atong tan-awon ang with regard to the area planted and the projected nato production in Caraga is that around 81,000 hectares has been planted, and when it comes to sufficiency, no, naata sa 365% sufficient sa atong rice here in Caraga region, no, for the month of April. And then pwede pa siya mudagan ngadto to 4 months, no, ang atong supply sa bugas based on our production data here in Caraga region. And also with regards sa monitoring nato sa atong mga prices of commodities in the region as per feedback from atong sa atong marketing assistance division is that during that time, no, nga nibuto ang balita sa atong pag-quarantine sa COVID-19, so dunay nitaas labi na ang kalamansi, no, nitaas ang iyang presyo niini, but sa pagpatuman nato sa price freeze, no, last week and this week, so nibalik na siya og baba. So good thing good kay kung dunay pagtinabangay, no, so pagtinabangay na siya together with the DA, DTI, DOH, and also ang atong mga
local government units nga mao gyud ang nagabantay usab no sa mga presyo nagunang mga palaliton. So mao na siya nga walay angay nga kabalak-an tungod kay dunatay igong pagkaon para dinhi sa atong rehiyon sa Caraga. Daghang salamat kaninyong tanan. Daghang salamat, Ma'am Priscilda from the Department of Agriculture for the initiatives. Looking forward for strengthened partnership and collaboration. Sa makausab, akong giawhag ato Regional Director para sa iyahang closing message. Mga kaigsuonan, as a complementary tool in decreasing the transmission, the Department of Health has approved 2 testing. One is the COVID-19 laboratory processing, where the virus is recognized, and the other one is the determination of the level of antibodies nga ang whole blood mo himong sample. Dinhi sa Butuan City, gihimo karon ang antibody testing ongoing presently. So we would like to tell you and to emphasize that as we appreciate the Butuan City government and its efforts for testing, ang confirmation sa ilang results will still be done by the Department of Health of sending samples from the patients to the Southern Philippines Medical Center for confirmation. Hinaut-unta nga nasabta nato ning proseso so that these 2 agencies are working hand in hand aron atong matabangan og sugpo ang atong transmission sa COVID-19. Usbon ko, stay home strictly. COVID-19 cannot last without a host. To break this transmission, we can effectively do this by staying at home. Maayong adlaw kanatong tanan. Thank you, Director Lacuna. Ug mao kato ang balita. Daghang salamat ug maayong adlaw, Caraga.